pinakadakong pagatake sa akong simbahan, sukad sa akong kamatayon sa cross. Imong manluluwas ug tigpanalipod, Hesukristo. Oktubre 28, 2011. Mensahe gikan sa Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga anak, ang pagkamaunungon sa akong simbahan nga rikanako, ilang minahal nga manluluwas, pagasulayan sa dili madugay, labaw pa sa malahutay niini. Ang akong simbahan natulog ug sa iyang pagkahinanok, wala mag-andam sa kagalingon alang sa pag-abot sa Antikristo. Siya ug ang iyang mga alipores mikamang na sa matagiwang sa mga simbahan sa akong amahan sa tibuok kalibutan. Ang simbahang Katoliko mao ang numero 1 tumong sa Antikristo, ug dili siya mohunong hangtod dili niya mabali ang ulo sa labing menos katunga sa akong simbahan dinhi sa yuta. Dili kayo andam ang akong mga kardinal, mga obispo ug mga pari nga napakya sa pagmatikod sa maliputon nga mga pagbag-o nga nahitabo sa ilang kaugalingon nga ranggo. Sa dili madugay, ang pagkabahin sa sulod sa akong simbahan mahimong tinuod nga dayag. Kini ang labing dako nga pag-atake sa akong simbahan sukad sa akong pagkamatay sa cross. Akong mga kabus, minahal nga mga sulugoon, daghan kanila mga inosente nga mga paon anaa sa kaluoy sa mangitngit nga gahom, nga mabinantayon nga dili mailhan ang kaugalingon. Gihangyo ko ang tanan ko nga mga sulugoon nga magampo pag-ayo aron makasukol sa dulumtanan nga anaa sa dalan. Kinahanglan magampo sila kanako sa musunod. O akong minahal nga Jesus, nangamuyo ako sa imong panalipod ug nangayo sa imong kaluoy aron maluwas ang akong mga kaigsuunan sulod sa imong simbahan gikan sa pagkabiktima sa Antikristo. Hatagi ako sa mga grasya ug panalipdi ako sa imong hinagiban sa kusog aron makabarog batok sa daotang mga buhat nga mahimong himuon sa imong balaang ngalan. Naghangyo ako sa imong kaluoy ug nagsaad sa akong pagkamaunungon sa imong balaang ngalan sa tanang panahon. Barog akong balaan nga mga alagad, nining kadautan ug sa mananap, kansang baba mo pagula ning mga malaway ug mga bakak. Pagbantay sa mga pagbag-o sa paagi sa pagkonsagrar sa akong lawas ug dugo. Kung ang mga pulong mausab nga naglimod sa paglungtad sa akong lawas sa balaan nga Eukaristiya, nan kinahanglan nimong panalipdan ang akong balaang saad. Ang mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo, makabaton o kinabuhing dayon. Pag maisugon, akong sagradong mga alagad, pagampo alang sa kalig-on nga imong gikinahanglan, samtang ang imong hugot nga pagtuo ug pagkamasulundon, pagasulayan labaw pa sa paglahutay. Gihigugma ko ikaw ug ipanalipdan ko ikaw sa tanang panahon. Kamo lamang nga maaghop sa kasing-kasing ug mapaubsanon sa kalag ang makabinipesyo gikan sa akong balaang panalipod. Pagampo alang sa tanan akong sagradong mga alagad bisan asa, aron dili nila isalikway ang kahayag sa kamatuoran pabor sa espiritu sa kangitngit nga hapit na mutungha sulod sa akong simbahan. Imong manluluwas ug tigpanalipod, Hesukristo.